karon nga tuig 2023 sa pagsaulog sa kapistahan sa balaan nga bata, Senior Santo Niño. Ako personally, my first time nga nakauban sa fluvial procession, no? Atong gikan sa traslasyon o ganto na. First time in how many years nga nag-eskwela pa ko sa college dinhi sa Cebu, sa San Carlos. Mag-apil man sa sinulog pero naara sa gawas, no? Murag ang niadtong estudyante pa ang hunahuna ang kalipay ra gyud, no? Ang pagpakiguban ra gyud sa panon nga muduyog sa piyesta, no? The thought, the thinking is piyesta. Sinulog na pod, enjoy na pod unsa na po'y mga gimmick, no, sa barkada kaniadto sa estudyante. But this time sa akong pagpakig-uban og first time nga nakamisa pod sa nobena this year kay itong milabay nga tuig dito pa ko sa Marigondon mo con-celebrate ra gyud ko sa misa sa piyesta sa Senior. This time I was privileged enough to have given a schedule nga makamisa dito sa Senior Santo Niño na lahi nga feeling, lahi nga kasinatian, magkaedad-edad na di ay, no? Unsa gayud ang atong gipangita, unsa gayud ang atong mga pagsinati diha sa Batubalani sa gugma, no? The magnet of love nga padayag sa Dios pinaagi sa atong debosyon sa balaan nga bata. And 2 nights ago, doon na tayo bisita usab dinhi nga miingon nga first time namo nga nakaanhi dinhi sa atong parokya, National Shrine sa Birhen sa Regla. Ingon niya, alam mo, Father, no? Galing kami sa malayo, pero malakas po ang debosyon, no? Sa amin, no? Sa mahal nga Birhen at saka sa Senior Santo Niño, no? I listen as I also observe personally sa mga tao nga makigduyog gikan sa atong pagpangandam sa kapistahan sa mahal nga Birhen sa Regla last year, mga kalihukan post although naapagihapon ng pandemic, post-pandemic, hinay-hinay naman ta karon naglingkawas, no? Unsa gayud ang magdala sa tao ngadto sa pagpunsisok o ngadto sa pagsunod, no? I don't know kung batan-on pa tingali ka na piyesta, pagsaulog, enjoy, but later on, especially for some, no, that experience of the healing power of God. Hangtod karon kini nasinati sa tagsa-tagsa diha sa managkadaiyang pamaagi. Even not personally, no, dili kong personal nga pagpakiguban, panlahi ang kasinatian kung ana gayud kita kauban sa panon. Although dili tanan, no, with that personal experience of healing, personal experience of a God living with us, no? Kay tingali naapod gihapon uban nga nakiguban tungod sa panon, tungod sa tradisyon, tungod sa kultura o tungod sa naandan, no? Akong nabati kini samtang na malandong sa mga tao nga nagsunod-sunod kang Hesus. Matud pa ni San Marcos, usa kadakong panon sa mga tao nagsunod kaniya. Nagikan sa Galilea, sa Judea, sa Jerusalem, sa mga dakpit nga sakop sa Idumea, gikan sa tabok sa Jordan, sa kasikbit nga mga dapit sa syudad, sa Tiro, sa Sidon, bisan asa. Nangadto kaniya kay nakadungog man sila sa mga butang nga gihimo sa Dios. Though this happened more than 2,000 years ago,
apan nagapadayon hangtod karon ang mga tao nga nanakasinati diha sa mga nagkadaiya nga paagi diha sa makaayong gahom sa Ginoo. And maybe for some dili experience of healing, dili experience of something that is miracle, apan ang kasinatian diha sa kaayo o pasaylo sa Ginoo, no? Mga nagkadaiya nga paagi through the sacraments, no? And because of that, nakiguban sa kinatibok ang panon sa katawhan nga nanagdaig na naghimaya sa Dios diha sa managkadaiya nga mga titulo nga gihatag sa simbahan, no? Pinagi sa pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi sa mga debosyon sa mga nagkalaing-laing mga santos, dinhi sa ato ang atong makanunayong pagdebosyon Señor Santo Niño, the Magnet of Love, Bato Balanes sa Gugma, o galang usab sa uban ang makanunayon nga pagsinati sa sakramento sa nagkadaiya nga pamaagi, no? As we are given the opportunity to experience the sacraments of God's presence in our life, no? Not necessarily something spectacular, no? Dili kinahanglan o dili gayud sa mga kasinatian sa mga milagro, apan sa buhing presensya sa Dios diha sa mga sakramento sa simbahan nga matag karon og unya salamat sa Dios atong masinati. Una nga usahay dunay mga expression sa katawhan nga moingon, sana all, no? Sana everyday is a miracle. We recognize God's presence every day in our life, gikan sa pagmata sa sayong kabuntagon ngadto sa pagsawop sa adlaw sa kahaponon, no? Ang buhing presensya sa Dios nga mao ang anak sa Dios matag karon og unya masinati sa tagsa-tagsa, kaayuhan sa mga balatian, kapasayloan sa mga sala nga tawhanon, no? Ang Dios lamang maghatag og kahupayan, ang Dios lamang maghatag kanato og katagbawan sa mga kahaw-ang sa tanan nga mga gipangita sa kasing-kasing sa tao, hinimo sama sa hulagway sa Dios, no? Sa uban nga nag-ingon, bisan na lamang makahikap, no, sa iyang bisti o bisan na lang gamay nga glimpse sa iyang balaang presensya, igo na kana alang sa kaayuhan, not necessarily physical healing but others, no, emotional, psychological and spiritual healing, no, nga hangtod karon matag karon ug unya masinati diha sa tagsa-tagsa. Salamat sa hinay-hinay nga pagbangon, hinay-hinay nga paghibalik sa atong kinabuhi diha sa normal, unta hingpit gayud nga kalingkawasan sa mga katalagman o sa balatian binagayon nining pandemic, no? Unta malibkas na gayud na totally aron kita magpadayon diha sa atong mga naandan o magpadayon diha sa unsay nagdala kanato asa kita karon, unsa kita karon isip mga binunyagan.